Sinyosyo mo on Noms Radio. Sa matag adlaw kita nagatubang og mga katiling balon nga mga kalihukan. Mga kalihukan nga dunay kalambigitan kanatong tanan. Mga kalihukan nga kita angay nga magpakabana. Maong namugna kining tulumanon. Issue 101. Mutuki sa mga isyu nga may kalabutan ang lungsod. Mga isyu nga angayang sauan sa katawhan. Mga isyu nga may dakong kalabutan sa atong palibot. Og mga isyu nga may kalabutan sab sa atong panggobyerno. Issue 101. Og ania ang inyong tagdumala. Issue 101. Senyor Simon. You're with Senyor Simon on Noms Radio. Senyor Simon. Issue 101. Yes, good afternoon everyone. Welcome sa tuwang tulumanon ang Issue 101 nining adlaw nga Web Pizza. This is I sa buwan sa September, tuig dos bill 20 no. Kumusta mo tanan dihang nga paminaw dinhi karon sa tuwang live stream sa atong inato-ato. Yes, that's right. Ato kining tulumanon mga kahigalaan kung mga Bisaya. Kini mao ato ang tulumanon nga gipahimutang aron kitang tanan nga mga Cebuano o mga Cebuano speaking nga mga katawhan adunay kahigayunan nga makapadayag sa ilahang gibati pinagi nining atong tulumanon ang Issue 101. Kung gusto mo nga magpa shout out ay mo kalimot diha sa ato ang live stream chat box mapa Facebook man o mapa YouTube. Yes, ato ang YouTube channel usab sa Noms Online. Ay mo kalimot sa pag-invite sa inyong friends o pag-subscribe usab. Kanya i-enable ang notification bell para makaibaw kamo o adunay mga umaabot nga bag o gilabi na o magpahigayon kita sa ato ang live streaming mga kahigalaan. Webes, madag-umon nga kahaponon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo mga kahigalaan. Hinaot nga na amo sa mayong panlawas o nakarelax na mo sa inyohang mga gipang buhat. So far, no, gikan sa pagpaniod to. O niya, human paniod to, balik trabaho. O niya, karong higayon na, tingali o nagtrabaho paghihapon mo. Mayon nga to ang live streaming kay audio-based. Though ato aning gipahimutang sa mga video medium outlet sama sa Facebook o sa YouTube. Apan at least pwede ra ninyo mapadaplin ang inyong cellphone o maminaw kamo sa ato ang pagatukion ni ining kahaponon mga kahigalaan. Kanya kung gusto mo mapadayag sa inyohang yango-ngo. O kung saan inyohang gusto nga ipaabot mga kahigalaan, pwede na ninyo buhaton pinagi sa ato ang chat box sa YouTube o sa Facebook. So ato ang lantawon kuno ang ato ang YouTube wapay ni padayag og by the way pwede sad mo padayag kamo mismo mao imo paambit sa inyohang mga panghunahuna og opinion pinagi sa ato ang Zoom. Yes, ato ang ibutang diya sa description box ang ato ang email or ato ang Zoom account. Email address nato nobsradio@gmail.com. i-add na sa inyohang Zoom application kung naamoy na install nga Zoom application diha sa inyohang mga cellphone or mga devices, internet devices. Pwede na ninyo i-add ang atoang email address o ganiyan ang higayuna pwede mo makachat mo or mo chat nato dinhi unya i-put on live tamo dayon kung gusto mo nga mo ambit sa atoang hisgutanan o aduna mo yung mga hisgutanan nga gusto ninyo nga ipadungog sa inyong mga kahigalaan around the world. As long as na ay internet connection, mga kahigalaan. Yes, that's right. And then, lahat ka sa ito ang YouTube karon mga kahigalaan. O so far, wala pa may nag-istorya dari. Lakip na ang ito ang Facebook Live. Maramingaw-mingaw ang ito ang panahon karon da. Sama sa kabugnaon sa kahaponon. Dinhi sa ito ang lugar sa Dakbayan sa Sugbo. No, madag-umon ang kalangitan na ganina buntag, 101 gamay. Mura og ang matang sa pag-uwan-uwan din sa tuwang Dakbayan mga kahigalaan. On and off
mura o konsolasyon on and off. On and off. Mayong pagpaminaw sa mga taga-konsolasyon. Kumusta na mo diha? Madayon ang reclamation diha? Usa sa isyu nga atong gi-post dito sa konsolasyon anon mga kagalaan. Ang editorial or commentary ni Super Bobby Nasaro sa DYWS Super Radio mga kagalaan, no? Sa Sunstar to ni Agipaagi. No, ang iyang komentaryo kabahin sa proyekto lagi dito sa Dumaguete o ang proyekto din sa Konsolasyon nga doon ay magkaparihas nga sitwasyon apan managlahi og lakang ang gibuhat sa ilahang mga mayor, no, lahi ang sa mayor dito sa Dumaguete og lahi sa ang paagi sa mayor dinhi sa Konsolasyon mga kagalaan. Mayong pagpaminaw mga Konsolasyon nanon, no, kung namay mga Konsolasyon nanon nga mga kaila diha, i-share ning atoang live streaming para makadungog sila sa atoang mga naglimtabo na kalagiting ng mga komentaryo din sa Issue 101. O sa gatos na lang kaadlaw sa dili pa ang Pasko mga higala. Hapit na. Sa ulog na sata sa lain nga Pasko karong tuiga mga higala. Ubos gihapon ta sa pandemya. So muraog ang atoang Pasko karon na wireless gihapon. wireless gihapon. Dili gihapon on-site ang ato ang mga Christmas party. Kaya kuan man singanan eh. Naamang gihapon ang quarantine status nga giisa. Wala pa man gita makabalik sa normal mga higala. Naot nga mapaspasan ang pagpabakuna o nga atong pangayoon sa kaitasan nga dili na mo grabe pa ang mga mutation niining COVID. Haron na ang mga eskwelahan makabalik na sa face-to-face nga classes o mga trabahante makabalik na po sa ilahang normal nga schedule sa trabaho o apil na ana ang traffic. Kaya basta ingon ana na gani ang sitwasyon, mamalik na tagtanan bang gawas ang traffic mabalik sa yes, kung kinsa may naminaw diha i-post diha kaya sa kung ano to ang chat box para i-shout out tika og pasalamatan sa imuhang pag-uban ka na to din hi nining ato ang tulumanon waman ang ako ang amigo nga si ang astig ng bugo aw astig ba to ang sa na yung na niya naasad siya ay tingnan na ni naasad siya ay YouTube channel so tingnan na niya ako ang amigo sa nga idol kaya nako sa gym kay perting lamia og lawas karon kay ang iyang gikalingawan kaning boxing dili ay nang angas ng bugo di ay angas hey baby jacket welcome murag mawardan juga ani baby jacket kaya mahimo kang loyal fan nata sa YouTube sa baby jacket just in case. Okay, salamat na agad diha mga na agad diha. Baby again. Yay, hey, baby again. Right. Okay. So ay balhin nat na kuning kuan bikin mura mag mabungol aning ako ang unsingan ani. Ako ang audio. Adiyan sa mga igala ha, kay nakabutang manig sa buffer ko. Gisa buffer manong headphone. Adiyan sa ha, ako sa ibalhin kadali.
Huwag ibalin mga kagalaan kay Laina sa imong headphone ay butang nimo sa buffer nga slot. Mura magtayogo ng imong utok. Okay, mga igala. Yes, arang-arang na ni. No, pero nindot na dato ang ako ang audio kaganina sa ako ang tingog kay Murago. Hunog kayo ba? Pero nabutang magunog ko sa subwoofer outlet ang ako ang headphone mo nang mura sa mutay o ang akong utok sa tukar. Hindot kayo paminaw ng tingog kay Bugno. Kayo, baho kayo. Pero ang... wow na siya. So anyway mga gala, atong sugdan dayon ang atong pag-isgot-isgot sa mga nagunang mga balita o mga isyo karong kahaponon. Nining adlaw nga Webes Pizza 16 sa buwan sa September 2021. Salamat again ni Baby Jaycat again. Stay put lang ka diha Baby Jaycat. Kung gusto ka nga mo ambit sa itong isgotanan Baby Jaycat or sa imong talent diha. Araba kayo nagahang tinaguan ng mga talent. Pwede kayo na ninin mo mag-live ka. Live gamit ang Zoom niya Dalite Midereog Awit. Labi na ang imong unplug version. Yes. Unplug version nimo niya imuhang via Zoom. Mina ang ato ang mga live streaming audience. Viewers ug listeners, nindot kayo ang ato ang labas na Baby Jaycat, no? Gamiton na to ang Zoom, okay? Inaamang kay mohasang audio setup diha, i-plug na diha niya dayala or i-connect ko via Zoom, ato nang ipot on the spot online. So ato ang ipasupot mga kagalaan ang mga nagunang mga balita. Sa gatos na lang kaadlaw sa dili pang Pasko, naglisod karon ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pag-ila sa responsable sa bomb threat sa legislative building sa Kapitolyo ni adtong Lunes. Na mao na siya. No, kini ang gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office. Matod ni Parilla nga dili na malocate o dili na makontak ang numero sa tao nga nitawag sa buhatan sa Vice Gobernador nga nagpahibalo nga adunay bomba sa maong buhatan. Gibutyag ni Parilla nga ilahan na lang karong gibuhat mao ang paglink sa maong numero nga ito sa social media pamasin nga dun na sila'y makuha nga kasayuran sa nanag-iya sa maong numero tungod kay dili na kini makontak karon. Ay natural, no? Kung mag-prank-prank ka mga kahigalaan na imo na yun ng tangtangon ang SIM card gikan sa imong cellphone, labi na og cellphone mo ay gigamit, diba? Oh, mauna siya mga kahigalaan. So katong mga katong naga prank-prank ka o tawag sa opisina sa Vice Gobernador o nang hulga nga dunay bumba o nagpaybaw nga dunay bumba sa mga buhatan. Aw, natural, no? Nang makidsa magoy kawatan nga muangkon. So giling na lang kuno sa atong kapulisan sa social media. Ambot usahan ka na paglink. Nay saying diha. Nay hyper text link diha. Okay, ato ang klikon. Si Parilla na kanayon nga bisan unsang hulga wala kini nilagi sa likway og ilaha kining hatagan og pagtagad. Very good. Nang bisan og unsay nga na katuhan dili ang mga ingon anak nga mga tawag, dapat bisan unsang ahensya nga nagpatuman og hapsay og kalinaw sa atong katilingban, dili gyud mo pasagad or mobaliwa sa ingon aning mga buhaton sa mga walay lingaw diha mga kahigalaan. No? Kamo mga wailing nga ba? Doon lang mo direk eh. Maunay angay buhaton sa mga tao nga way mga lingaw. No? Inyo pala ng dakpo ng inyong samtang sa laing bahin sa ato ang nagunang mga balita sa Police Report. Ulit ako grape sa bayot dito sa Toledo. Nagkaangkaang nga naglakaw ang usa ka 18 anyos nga tricycle driver human gingong lugusa sa usa ka bayot alas 4:50 kadlawon ni atong Miyerkules September 15 sa Luray 1 Barangay Poblasyon Dakbayan sa Toledo.
Muraning pareha sa tong joke. Kadungog ba mo ani nga joke? Ikaw, baby, kadungog ani nga joke, baby? Katong usa ka... Unsay nga na na? Usa ka... amigo, ganis imong amigo? Ingon siya nga... Nakigsabot ko nun siya ko sa kabayot. Nga... Unsay nga na ni? Nga maghilawas ko na sila. Dila na to gamiton ang insakto nga pulong, baby boy. No, nga magbuhat ko na sila, mag-smearing hoy ko na sila. Ganyan, ingon tong amigo sa mong amigo ba? Ingon siya nga giingnan, nagkauyon sila sa mong bayot ko, no? Nitando siya sa balor nga 150. So pagkahuman na nilagsabot, nagkauyon na sila. Ana, to na. Ana, sugod na. Karon kay pagkaugma. Ang imong amigo, amigo sa imong amigo, nisulti sa imong amigo. Yan, ingon man nga. Kanang, kinsa man di ay birahan di ay... Kinsa man di ay ugbukan silbi ang bayot o ikaw? Ingon itong imong amigo, bibi ba? Imong amigo. Itubag sa imong amigo nga sa ngato sa amigo sa imong amigo katong namayot. Oh, of course ang bayot yun ay ugbukan. Karon ingon bitaw ng amigo sa imong amigo, bibi. Na mao ba? Asta din si Piyata. Ako mo hindi igugbukan. Joke-joke na siya, ha? Pero ato na siyang gilakbitan nga komedya mga kigalaan tungod ni ining maong balita nga nagkaangkaang nga naglakaw ang usa ka 18 anyos nga trisikad driver human siya lugusa sa usa ka bayot. Ang suspect nga si Journey Mahidlawon. Uy, Hidlaw na gini. Hidlaw na gani ni siya daan. Oh, 150 lagi, baby. Ang amigo sa imong amigo. Oh, kinsa ba itong amigo ha ba? Nga, namayot. Ah, 1.5 dito mo na sa kuan. Katong giopera na kung kuan. Katong ningon nga 1.5 ko na yung offer. Oh, katong imong amiga ba? 1.5 ko no yung offer niya kung giingnan nga. Ah, ako lay offer ni mo o 100. Ah, discountan pati ka 50% so 50 na lang. Oh, kining mo man siya sa 1.5 ko no pakuyog lang ko na siya, way mahitabo. Oh, way ko ni mahitabo sa 1.5. Pakuyog lang ko na siya pa escort niya kung giingnan. Ah, sige, ako na lay ikaw muhatag na ko 1.5 niya way mahitabo. Ako, muhatag ko ni mo 100 niya, discount pa 50%, so 50 pesos na lang. No. Oh, pero naay mahitabo. Naay mahitabo ni mo kay mulutaw ka sa sapa. Ma-headlines ka o ma. Oy, 1.5 lagi. Uy, na si abi na kog si BB Jaycat gihapon akong istorya. Da na amre akong amigo sa nga Amigong B! Yay! Akong Amigong B nga si John Lothar Villamor Colango! Happy listening diha akong amigo. Oh, kita taon niya sa gym? Ha? Mag-gym taon niya, ha? Sa spati niya, spati. Oh, ikaw kahilig mag kag 1.5, no? Oh, katong ningon ka nga. Oh, ikaw ba itong amigo sa amigo ni Jaycat? Nga, ningon, astang si Piyata, nabali man noon. May pagpaminaw ninyo diha, ako ang mga amigo kayong mga gwapo. Muraga, sunod ako sa inyong kagwapo. Mga banggiitan, labi na sa kong amigo nga B. Migong buutan nga si John Lothar Villamor Colango. O ako ang amigo sa mga migong T. Migong talented nga si Baby Jaika. Alright! So padayon na sa ito ang basa nga balita din ni mga kahigalaan. So ang suspect nga usa ka mahuyang
nga si Journey ginganlan og Journey Mahidlaon na Salvani, usa ka 24 anyos nga kanhi caregiver nga taga Sitio Drilling. O drilling pa yun, drill yun ni niya ni ining bayuta. O taga Sitio Drilling guni siya. O unya kanang ang tricycle driver nga 18 anyos gidrill yun ni siya niya bayo. O dakbay Luray 2, barangay Luray 2, dakbayan sa Toledo. Nasikob gilayon sa kapulisan sa alas 6 media sa buntag human ni dangop si Boy nga maoy gitago nga pangalan sa usa ka 18 anyos nga tricycle driver sa dihang midangop kini sa buhatan sa kapulisan. Si Police Staff Sergeant Alfredo de Gracia, investigador sa Toledo Police Station, nga ninabi sa mga tigbalita na kanayon nga si Boy mao ni siya ang laki nga gilogo sa bayot na masahiro bisan kadlawon na ah hinoon panginabuhi masadi siya no so ha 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 lang kuno ha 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 kumigumbi oh di ba ikaw magtuon ingon nga astang si piyata aw oh, di to magsaba de nga asa na to asa na ko oi so niabot si Salvani nga gyulagway nga nakainom gikan nga nilaag si Salvani mao ni siya ang katong mahuyang katong bayot og nitawag kaniya nga tagan siya oy 200 ra 200 pesos kay magpahatod sa ilaha ah, pahatod di ay 200 down payment na bisan duol ra kay mga gist nga to sa 15 metros ra man ang gilayon ni ini. So si Salvani gingong namugos kang Boy apan gibalibaran kay duna siya ay pasahero. Apan si Salvani nagikatahong gusto nga kuyugan siya niini sa ilang balay aron dito ihatag ang 200 pesos sa pagpunay o balibad ni Boy. Gingong gikuptan siya ni Salvani o gibonlot. Natuara lagi. So gibonlot siya niini ang lugar mingaw niya itong igiyuna kay kadlawon samtang dako og uy dako og lawas murag na ako'y nailhanan ni da dako og lawas ang bayot. Kinsa gani? Oh, lugar mingaw niya itong igiyuna kay kadlawon samtang dako og lawas ang bayot samtang siya gamay dagog lawas nga bayot. Murag na yung kaparyas. Dalira. Dalira niya gibinaklit o gigore nga to sa ilang balay. Andog ang asoy ni de Gracia. Wala makasinggit si Boy tungod sa iyang kahadlok kay Kang Salvani. Pag-abot sa panimala, giingong gidasok siya, gidasok sa dagog lawas. Na si Salvani, dayon gihubuan. Aha, abin ako si Angas ng Bugoda kay naminaw nato sa atong live. Sa maning kakusog ba ni? Okay, so asa na to? Wala makasinggit. So pag-abot pa ni May, giingong gidasok siya ni Salvani. Dayon gihubuan o giingong gilugos. Matod pa ni de Gracia, gipahigda si Boy sa suspect. Dayon gipasud ang kinitao sa sampot sa teenager. Gipahigda. Sabi man ako og gipang. Oh. Matod pa ni de Gracia, no? Looy kayo kay nagkangkaang ang biktima dihang ni-report kay puwerteng pagkaguba sa iyahang. Sa iyahang. Sa iyahang. Kay nagisi ang iyahang. Dugang ni Boy nga kusgan kaayo si Salvani nungdan nga nabuong ang ihang pagkalalaki. Aguroy. Kusgan murag nak. Ha? Unsa lot? Sipyat jud sir kay first time. Oh, sipyat jud. Wa man kay bao. Oh. So wa gid sipyat gani. Di kay gilugos man ni akusar man si Boy nga gilugos siya sa bayot. O baka nino nga nireklamo siya kay nabali man oon. Gidawat niya 200. Di lang ta magakusar, no? O di lang sa ta maghukom. No, kay akong duda tingali og singa na ba. Gidawat ni 200 niya. O
sa mang hitabo ang nabali manoon. Na. So giklaro ni Boy nga wala siya makasulay og pagiglawas og bayot. Si Boy nisulti sa kapulisan nga mopasaka gyud siya og kaso bato kang Salvani. Gipaabot sa kapulisan ang resulta sa medical examination ni Boy alang sa pagpasaka og kasong rape matod ni Di Gracia nga si Salvani nang himakak sa pasangil dihang gidakop. May ligar kini nga naglali sila kalabot sa cellphone ni Boy nga iyang gikuha. Apan siya nabuko kay si Boy walay cellphone. Nangayog pasaylo si Salvani nagluluhod. Wala ni luhod ng bayot. Nga nagilak aron dili pasakag kaso. Apan si Boy wa mahaylo. Nagunang mga balita. Berte yung ako assumption na ni nako ha. Ako alang sa ni. Di ba ka nga gidawat to niya ang offer o niya pagka hibaw niya nga siya man di ay ugbukan. Mana ni reklamo siya sa pulis kay tiamo nag ikaw may ugbukan. Di ba Lord? Samtang sa lain nga balita mga kahigalaan. Nagunang mga balita. Duha ka mga inahan nga positibo sa COVID-19 gipaanak sulod sa ambulansya sa Lapu-Lapu City Rescue sa tungang gabi sa Miyerkules September 15, tuig 2021. Si Nigel Banyasya, Pangulo sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ni Butyag, nga wa sila'y laing nahimo gawa sa pagpaanak sa duha ka mga inahan kay puno ang mga ospital. Matod ni Banyasya nga di unta kiniangay buhaton kay risgo sa inahan og bata. Apan tungod sa sitwasyon napugos ang mga personnel sa pagbuhat ni ini. Hinoon luwas nga napaanak ang duha ka mga inahan bisan pa niini nangayog dispensa si Banyasya sa mga bana sa duha ka mga inahan sa Itabo. Ang mga inahan og ilang mga masusunod na anak karon gitiman sa Lapu-Lapu City Hospital. Matod pa sa post ni Banyasya sa iyang Facebook og atong basahon. Sa mga inahan o kabanay, pasaylo ami sa panghitabo. Wala mi mahimo kundili ang pagpaanak na lang diha sa dili saktong lugar aron maluwas ang bata o inahan. Kudos to Banyasya and ang team sa Lapu-Lapu City Rescue sa maayong gibuhat no kay duha positibo maning mga inahan matod sa balita no unya mga nakay pagid ba. So ang ilang nabuhat na lang haron pag siguro nga di san maka takod ang sa lain nga mga tao ang maong mga pasyente na, maong mga inahan. So dito na lang nila gipahigayon ang pagpaanak ni ini sa nga nani sa ambulansya. So still no at least maayo ang pagpaanak og walay masiguro manato kay na may mga medical personnel ani nga masiguro nga safe og naatiman pag-ayo ang mga inahan og ang mga masuso niini no. So lain sad nga balita nagunang mga balita nga may kalabutan sa balita nga ato ang na basa kaganina. Gipahinumduman ni Nigel Banyasya, Pangulo sa COVID Response Team sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ang mga upunganon nga lisod ang magsabak niining panahona sa pandemya. Busa alang sa opisyal nga kung mahimo, likayan una karong panahona ang di magbuntis aron dili makasinati og problema sa pagpanganak. Nga unsaon man na, unsaon man na Sir Banyasya nga kaya labi na og na quarantine niya or na dili pwede nga magawas-gawas sa badlay niya. Singana ni kanang dili ang ayan nga magawas-gawas sa balay niya ang magtiayo na ara sa sud sa balay sa may mabuhat musang pot gyud ngadto magabuhat gyud og bata. So manigingon ni Nigel Banyasya mga kaigalaan nga kun mahimo kuno likayan usang adi mabuntis of course pwede man nimo mabuhat na may mga pamaagi haron na dili unsay nga na ma tigayon gihapon ang pagbuhat og bata pero dili mamugna ang bata. Ha?
no? So giluwatan kini ni Banasya human nga dunay duha ka mga manganakay nga nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19 ang nakaanak og ahat sa ilang ambulansya sa tungang gabi sa September 15. Kini human nga wala sila dayon makasulod sa delivery room sa COVID patients sa Lapu-Lapu City Hospital gumikan kay adunay sa ilang nanganak nga COVID patient nga gisisarian section paita no na positive pa ka sa COVID. Kanya, yung unani pag yun, hiwaon pag yun ang imuhan tiyan kay cesarean section pa na dubli dago ka ni. Dubling kastuanan. No? So, ang ubang paanakan, di usab manawat og mga manganakay nga COVID positive. O, mausad na siya problema kay, of course, no, for safety issue, mga kagalaan. Safety issue. Issue 101. O, para sa tanan, no, na dili manggod nga diha-diha o kanang magpasagad lang ka og pa-admit og mga kanang ingunani nga mga kaso kanang mga nakay o niya dili pa mahibaw-an baron og na-infected baka og COVID o baka COVID patient ka o niya bisan asa lang nimo ihatod ang pasyente para manganak di man sana siya pwede sumala sa ato ang pandemic health protocol mga kaigalaan. So ang mga paanakan labi na katong mga paanakan nga mudawat no na may mga ingon ana nga negosyo kanang paanakan center no ingon ana oh di na sila pasagad sa dugdawat labi na og COVID patient nga mga nakay. So gipasabot ni Banasya nga dili unta kini angay sanglit risgo sa usa ka inahan og sa iyang anak kay simbako matakdan ang bag-ong gipanganak nga bata mao sa na siya. Apan wala sila mahimo sa sitwasyon sanglit nagbati na ang duha ka mga pasyente sa pagkutlo ning balita agi pahimutang ni noon ang mga bata og inahan sa Lapu-Lapu City Hospital. Si Banasya sa interview sa mga tigbalita ingon nga nag-andam karon ang dakbayan sa Lapu-Lapu dapit nga step down sa mga kaso sa COVID nga dunay 280 ka mga beds ang na po niini alang sa mga mardos na nga dunay COVID. Ilaw sa kining butangan o panakan sa mga dunay COVID. Ngayong Sabado, September 11, susama usab ang itabo din aduna usay ng anak sa ilang ambulansya nga positive sa COVID-19. Niadtong usang Agosto, dunay usa nga nanganak nga nagpositibo ang iyang anak sa COVID-19 human sa 24 oras nga gipanganak o nakabsa nin taon sa kinabuhi. Ni ay balita alang sa mga danaon. Nagunang mga balita. Mga taga Danao. Liquor ban sa fiesta sa Danao. Matag ikatulong Domingo sa September ang dakbayan sa Danao magsaulog sa kapistahan sa ilang patron nga si Santo Tomas de Villanueva. Apan sa piyesta ning tuiga September 19 striktong ipatuman sa lokal nga gamhanan ang health protocol sa pandemya sa COVID-19. Si Danao City Mayor Ramon Nito Durano niluwat og Executive Order 21 bahin sa pagdili o ban sa pagpamaligya og pag-inom sa mga ilimnong makahubog sulod sa duha ka adlaw. September 19 og 20. Oy. Pista day karong Domingo diha sa Danao di ay. Aha. Oh, so ang problema kay gidili ang pag-inom-inom. Di pasabot ni Durano ang abisan sa tinguha nga pagsadya ato sa piyesta dili maayo kun dunay may tabong kagubot og masupak ni noon ang health protocols. Ang Danao gikatakda unta nga mo sa ulog sa Karansa Festival sa paghinungod sa ilang patron apan aron paglikay sa tapok nga maghulga sa mga residente sa COVID-19 ipaagi lang sa virtual ang mga kalihukan ini sama sa dayon kamo sa Danao dance contest og painting contest padayon ang panawagan sa gamhanan sa mga konstituwente niini nga mosunod sa tanang health protocols aron malikay sa sakit sa waing ihap sa City Health Office sa September. Jess adunay natala nga 128 ka mga aktibong kaso sa COVID-19. Sa kinatibuk-an moabot sa 1294 ang kinatibuk-an kaso diin 1058 na ang naka-recover samtang 108 na ang namatay. So arita sa to ang COVID update karong adlaw mga igala gikan sa DOH Central Visayas ang Cebu City adunay 154 ka mga bag-ong kaso ni sa kanasagbalik.
Upat niini ang patay samtang 153 ang naka-recover. So naay diferensya nga usa. So ang active cases karon sa Cebu City mga igala na sa 2,937. Ka mga aktibo nga mga kaso mga higala. Samtang ang Lapu-Lapu City adunay 61 ka mga bagong kaso. Way patay samtang 61 ang naka-recover. Oh, so zero ni. So 61. Samtang ang Lapu-Lapu City adunay 1,265 ka mga active cases. Ang Mandawi City adunay 46 ka mga bagong kaso. Duha ang na-record nga namatay samtang 90 City ka mga recoveries. So ang active cases karon sa Mandawi City ay nasa 996 sa mga higala. Ang Bohol adunay 261. Oy, ang Bohol mura og ni sulbong na sa nang ilahang kaso dito mga higala. Bohol, unsa naman mo Bohol? Kumusta mong ganan diha mga taga Bohol? Naamoy 261 kuno ka mga bagong kaso diha. Samtang ang reported nga namatay 8 og ang naka-recover nasa 87 mga kahigalaan. Og ang active samtang ang active cases sa Bohol 2,399. Sa Cebu Province adunay 156 ka mga bagong kaso, 22 ang na-recorded nga mga patay samtang 224 usab ang nangaayo. So ang active cases karon sa Cebu Province ana sa 3,323 mga kahigalaan. Negros Oriental adunay 159 ka mga bagong kaso, walay patay o walay nangaayo base sa natala nila. Og ang aktibo nga kaso sa Negros Oriental ana sa 1,443. Adto ta sa Sikihor, ang Sikihor adunay 87 ka mga bagong kaso mga higala, walay na reported nga mga patay o wala usay na recorded nga mga nangaayo. Samtang ang ilang active cases karon anaa sa 178 dito sa Sikihor. Samtang sa lain nga balita dinhi sa atoang nagunang mga balita. Nanawagan ang Cebu Provincial Health Office kung PHO sa mga Cebuanon nga bisan sa nagpadayon nga hulga sa coronavirus disease kung COVID-19, gikan nahanglan gihapon ang pagmatngon sa presensya sa dengue. Ilabi na sa nasinating pag-uwan-uwan sa Cebu kini ang padayag ni Dr. Cristina Giango, pango sa PHO. Okay, uwan-uwan ra ba no? Oh, kanang inyo mga pinundo nga tubig diha mga kaigalaan, iyabo na. Ayaw mo pag ilabi na o kanang masubraan na og pipila ka mga adlaw. Kay puyan na og mga or itlogan na sa mga lamok nga nagdala ni ining dinggi. Oh, sa mga pamilya na agi na kasinati na mo ana mga kaigalaan og dili lalim. No? May gani kay wala to maatol og pandemya. Sambot na og maatol og pandemya na ang imhang kaso dinggi. Nya tingali igswab mapositive sa kag COVID na doble na ang problema nimo. So subay sa talaan sa mga nataptan sa dinggi sukad sa Enero 1 hangtod sa Agosto City ning tuiga, adunay na lista nga mga 470 ka mga kaso sa dinggi. Upat niini ang nangamatay. Mato ni Django nga subay sa monitoring sa opisina, natala ang taas nga mga kaso sa dinggi sa lungsod sa Mindanao nga adunay 72 ka mga kaso. Isundan kini sa dakbayan sa Talisay nga may 70 ka mga dinggi cases. Og tungod diin giyawhag ni Django ang mga residente sa lalawigan sa kanunay nga paghinlo sa palibot, pagsiguro nga way mga stagnant nga tubig o uban pang paagi nga malikayan ang pagpundo sa mga lamok. Issue 101. Medical frontliners, wala na namalik sa vaccination sites. Nagdumili na sa pagtabang ang pipila ka mga medical frontliners sa nagpadayon nga pagpamakuna diha sa vaccination site nga ilang na destinuhan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nunot usab kini sa wala sa paghatag og food packs ngadto kanila. Si Mayor Junard Ahong Chan ni pasabot nga nahitabo kini tungod kay nahurot na ang gahin nila nga salapi alang sa ilang coronavirus response sukad pa niadtong September 10, 2021.
Sa maong sitwasyon, si Chan mangayo kini og dugang pundong sa lapi nga nalakip sa supplemental budget number 3 apan maong gisugot nga gahin wala aprobahi hangtod karon. Si Chan padayon karon nga naghangyo sa mga sakop sa konsehyo nga aprobahan ang SB number 3 kon SB 3 nga nikabat ngadto sa 81 milyones ka pesos ang kantidad diin lakip niini ang 45 milyones nga gahin alang sa COVID-19 response sa kagamhanan sa maong dakbayan. Nasayran nga gideferred sa konsehyo ang maong SB number 3 tungod sa pipila ka questionable items sa liquidation sa ilang COVID-19 related expenditure niini. Issue 101. Alas 2:48 na sa kapunon, adlaw nga Webes, September 16. Matingali og natay mga late tuner or mga replayer ba. Okay, na oh, I mog chat nga magpa shout out mo kay unyang ihangi tan-aw kay replay na. Okay. Masipyot mo tan-aw live og replay. Okay, tingali og inyong matan-aw kay replay na ba. Nya yeah. Mahingo mo, i-shout out ko din. Okay. So, arita sa politika sa makadiyot mga kaigalaan. Kay si Ace Durano, gikonsiderar ang pagdagan isip gobernador. Gikonsiderar karon sa kanhi kaliyam sa Department of Tourism nga si Joseph Ace Durano ang pagdagan isip gobernador sa probinsya sa Sugbo sa maabot nga 2022 election. Matod sa igsuon ini nga si kanhi 5th District Congressman Red Durano nga pipila ka sektor ang iawhag kang Ace nga mudagan pagka-gobernador. Dagan ni saron na naani panington sa nirong naglingkod nga gobernador karon. Okay, kung wago ni kontra hayahay pa sa dili pulis kaya mga pulis ron di naman kayo ayahay eh. Grabe kaya stricto ang ilang hipi. Ayahay pa ni sila sa sorry ayahay ron nga trabahante. Kamong naminaw. Kamong naminaw. So si Red maokini ang presidente sa Barug alang sa Kauswagan og Demokrasya Party kon bakod nga partidong gipanguluhan sa pamilyang Durano. Matod ni Red nga dihang unang nitumaw ang pangalan ni Ace nga mahimong kandidato pagka gobernador. Gusto ra unta niini nga magpabilin nga pribadong sa pribadong kinabuhi apan uman naminaw sa nakadaiyang grupo sa niaging mga bulan igonsidera na kini karon ni Ace nga ang paglansar pagka gobernador. Si Ace may usa sa mga anak sa kasamtangang mayor sa dakbayan sa Danao nga si Nito Durano. Nahimo siya nga kongresista sa 5th District sa probinsya ni atong 1998 ngadto sa 2004 og itudlo sa siya ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo isip DOT secretary. Nunot niini si Gobernador Gwendolyn Garcia dugay na usab kini nga ni padayag nga subling magpapili sa kasamtangang posisyon niini sa umaabot nga eleksyon sa 2022 og nakuha niini ang suporta ni kongresista Peter John Calderon sa 7 distrito sa probinsya Kinsa pariente sa mga Durano. Matod ni Calderon nga siya uban sa 8 ka mayor sa 7th district ni padangat na og pagsuporta kang Garcia sa maabot nga piniliay. Si Calderon ni tataw nga ang iyang pagsuporta kang Garcia wala magpasabot nga mabalhin siya og partido ngadto sa Juan Cebu. Dugang ni Calderon nga magpabilin gihapon siya sa Nationalist People's Coalition. Mayo mudagan si Ace kay kung wagoy lig-on nga kontra ning naglingkod ron sa Kapitolyo. Di sa kumuingon nga maldita na siya. Ha? I mean, amot lang. No. Kumusta man hinoon na may uban gyud nga nakauyon sa dilabay na sa ihang mga pamaagi sa pagsupa ko pag leak kun sana kanang pagibatok sa mga polisiya sa nasyonal kabahin sa COVID response nasay wa makauyon labi na lagi kanin lagi magpa-expert lagi no. So mao na siya ang nindot basta ray kontra. Dihas konsolasyon unsa man? Nay kontrang mayor diha. Kinsa may mo dagan kontra na? Sa man sa inyo hang paminaw. Ha?
Bibo ba o Minghoy kay Way Madawat? Ah, pwede man mo manawat pero butari itong tan-aw ninyo ang ayan nga muhupot sa rindas pamag sana mga gamhanan mga dinas yan samtang mga kigalaan arita sa kaning balita dako nga balita kabahin sa katuganing na viral nga video atong mga kanang motorcycle rider nga naglumba naglumba-lumba dito sa Sambuanga dito Sambuanga dito nahitabo mga kagalaan no mao ni ang balita nga ato ang nasagap o atong paminawon ang maong balita mga kagalaan gikan ni atong gikutlo gikan sa 24 oras kining maong balita atong paminawon ng pulisya ang tatlong nag-viral online dahil sa karera ng motorsiklo sa National Highway sa Zamboanga City. Naku, delikado po yan. Yan po ang tinutukan ni Emil Sumang. Ito ang video na nag-viral sa social media kung saan makikita ang humaharurot na takbo ng dalawang motorsiklong nagkakarera sa bahagi ng National Highway sa Zamboanga City. Ang drag racing sa kalsada, aktwal na kinukuna ng isang vlogger na sakay ng isa pang motorsiklong nakabuntot sa dalawang motorsiklong nagkakarerahan. Nauwi ito sa disgrasya, butit walang namatay. Ang video na ito agad na nakarating sa atensyon ng LTO Central Office at ni Chief PNP Guillermo Eliazar. Ang dahil sa tulong na pinabot ng ating mga kabayan sa pamagitan ng pagsumbong sa PNP, natukoy na at naparusahan ang tatlong kamote riders sa Zamboanga City na naglagay sa alanganin ng buhay. Unsa to, Chief Eliazar, kamote riders? ningon si Police General Guillermo Eliazar natukoy na ang mga unsa to kamote riders? Ala kadiha atong balik ulit unsa to? Pinabot ng ating mga kabayan sa pamagitan ng pagsumbong sa PNP. Natukoy na at naparusahan ang tatlong kamote riders. September 8, lumutang ang dalawang rider at ang sangkot na vlogger sa show cause order na pinalabas ng LTO kung saan sinuspindi ang kanilang mga driver's license. Inamin nilang mali ang kanilang ginawa at hindi ito dapat tularan. Mali yung ginawa namin doon sa video. Mali yun, gago. Mali ka. Klaro na, naglumba-lumba mo o ka ng National Highway. Daghang ng mga gi. Kani si Anton Lun, murag mo tingali ni ang vlogger, gago. Kaya ba ka nga, dili na siya insakto, gusto yun mo mo set og example kung unsay buhaton sa gobyerno sa mga tao nga sama ninyo og mga pangutok. May man mo, pabuthan. Pastilan. Kaya bawagin mo nga sa'yo, paninyo yung gibuhat. Be. Unsay may gibuhat? Kani si Anton Luon, murag mauni si ang vlogger ng tingali ato nga nagvideo nga nagukod sa duha nga naglumba. Kaya bawagin mo siya nga sa'yo pangilahang gibuhat pagka uplok. I'm happy with what we did. I use this as an example sa mga ibang riders. Let this be a lesson to everyone. Lesson to everyone! Gusto lang yun mo nga na ay sample aron makita ko no og muhalin ang inyohang vlog. Buhat-buhat yun mo og di kay ba sa ako ang assumption ning nagunaon na mo nga para mo muhalin ang inyohang unsay nga na ang inyohang vlog site. Para ingon na ipakita niyo naglumba-lumba mo nya gibutang ninyo sa risgo ang uban nga mga say nga nanay uban ng mga driver nga nigamit sa karsada. What if og nakapatay itong truck di karga nga gikasugat ato nila? Perteng hasula na sa driver sa maong truck. Pagka na lang yun. Gipuhat lang yun ninyo kay inyohang gitanaw og sana matagad mo na papansin mga tao. Pagka pagka-uplok yun. Ato pa minaman pag-usapan. Unsay gisulti aning Anton Luon. Sa nga ato anin niya? Anton Luon.
Paminawa ha, paminawa ninyo. What we did, use this as an example. Ito dapat tularan. Mali yung anong ginawa namin doon sa video. Don't copy what we did. Yung copy what we did, mga kuklok. Lumba-lumba mo diha sa National Road. Yan na yung mga truck. Diha niya akong nakaligis to. Nakapatay to. Pwerte pang sus. Mga driver ng ang utok na gibutang nila sa ilang lubot. Oh, kung nagadisgrasya to, pwerte na sa ngasula nila, magasto na sa rog para lubong. Oh, may pag, kung magpakamatay mo, kabo na lang, ay mo pangangin o gubang tao. Anton Loon. I use this as an example sa mga ibang riders. Let this be a lesson to everyone. Nakita nyo ano nangyari, nakita nyo mga consequences. So, from now on, I will be promoting road safety. Ilang linggo lumipas, kinumpirma sa pamamagitan ng text message sa GMA News ni LTO Regional Director Attorney Aminola Abaton na tuluyan ang nirevoke o binawian ng driver's license ang dalawang rider at isang vlogger na sakot sa ginawang street racing. Ah, mana siya? Ang sato, binawian, girevoke ang ilang lisensya. Amo na iangay ninyo, yung mga bugo man mo. Ang inyong utok, ibutang man ninyo sa inyong lapa-lapa. No? Lumba man mo ang kung nagkarira mo mo diya sa National Highway. Wag ka na lang yun. No? Mayra, bebe. Unsa gibuhat, be? Ato ang i-replay, be? Ang driver's license, ang dalawang rider at isang vlogger na sangkot sa ginawang atras. Sa GMA News. Now on, I will be promoting road safety. Di na kakapromote o road safety nga. Mahimo na lang, promoting road safety is pedestrian. Mauna na ang road safety ang imong mabuhat. Maka road safety, campaign as a pedestrian. Kay girebok na imuhang lisensya. Pagka-uplok ni mo. Wagi ka kabadlong. Kung ikaw man ang vlogger nga nagbuhat ito, waan na lang ikaw mingon. Adila na ito ni Ipadayon, Brad. Kay musikata ni. Musikata sa kong kabuang. So, ang imong promotion for road safety as a pedestrian, kay wala na kay lisensya. Pag suway og vlog, ikaw Antonio Loon, pag suway og vlog nga nag-drive ka, kay wa na kay lisensya, dili na ka pwede mag-drive og bisag unsa nga sakyanan, kay girevoke na imong lisensya pagka-uplok nimo. Sige ha, unsa we? Promote og road safety. Ilang linggo lumipas, kinumpirma sa pamamagitan ng text message sa GMA News ni LTO Regional Director Attorney Aminola Abaton na tuluyan ang nirevoke o binawian ng driver's license ang dalawang rider at isang vlogger na sakot sa ginawang street racing. Tuluyan ang binawian ng lisensya ang dalawang rider at ang isang street vlogger. Yehey. Nibitang bilihon na o daan ang unsay consequences sa may tabo. Oy, alas 3 naman di ay. Murag gilapas na ta sa tuang unsay nga na ni? Sa tuang asa na tuha kadiyot sa. Nilapas na ta mga kaigalaan sa tuang oras sa pag padangat sa atuang komentaryo dinhi sa issue. What? Ato lang ni tapuson nining issue ha mga igala kay na revoke ang lisensya sa tulo sa mga tulo ka mga uplok. Paminawa na to tiwas. Emil Sumangil, Nakatutok 24 oras. Maana siya. So inyong dili na magod inyong kinabuhi ang inyong girisgoan ang inyong kabuang. Namo sa National Highway na idaghan sa gamitan ng kasadaha og nakadisgrasya mo or kamo may nadisgrasya, no, makaamong pagyud mo og laing mga tao, no, maghipos pa nang unsay makatag ninyo diha sa kasada, maghipos, maglimpyo, basta so girevoke ang lisensya sa tulo og ka mga uplok. Og kato mo. Grabe, high blood. Og ato mo ang nagtapos sa ato ang hisgutanan karong kahaponon sa adlaw nga Webes September 16 to 2021 mga kagigalaan.
100 days to go na lang, mga kaigalan, sa dili pa ang Pasko. Days to go na lang sa dili pang Pasko, mga kaigalaan. So advance Merry Christmas kaninyong tanan. Ginaot nga anaa mo, anaatan tanan sa mayong panlawas, no, bisan og nailalom ta sa pandemya, no, ga malagpasan na ni nato ang kaning sitwasyon nga nahiaguman sa tibuok kalibutan niining mga panahona. So that ends our episode for today, Thursday, once again, September 16, 2021. Okay, salamat sa nakikuban ka na to sa tuwang Sibya, si John Luther Villamor Colango, o si Baby Jai Kat. Okay, salamat ninyo. O sa uban, wala na lang mo paambit sa ilahang comment sa YouTube or sa Facebook Live na to karong adlaw, mga higalaan. So daghan kay salamat sa inyo, ang pag-uban ko na to. Og hangtod sa sunod igayon alang sa atong live stream dinhi sa ato ang tulumanon ang Issue 101. Kini ang inyong suod nga alagad nga si Senior Simon. Manamilid lang usa kaninyo, mabalik kita sa sunod igayon alang sa ato ang tulumanon ang Issue 101. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw. Take care, God bless you all. Bye-bye. Ug mao kato ang Issue 101. Hinaot nga mga hintungdan magpakabana hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpamina. NAVS Radio.